Driver sa Isubing nakadasmag sa usa ka grade 8 student sa Basak Night High School. Mipatimaw na sa Police Station 4 sa Lapu-Lapu City. Apan ang inahan sa tinun-an desididong musangat og reklamo. Ano ang report? Gipaubos na sa abdomen ultrasound karong adlaw ang grade 8 student nga nadasmagan sa usa ka SUV samtang nagsubay kini sa pedestrian lane padung sa iyang eskwelahan. Kagabi, napaubos na usab sa CT scan ang maong tinun-an. Matod sa inhan sa biktima, dismayado siya sa pag-atubang nila sa driver kagabi human kini mitahan sa Police Station 4. Ipangutanan ako bunsay ang anong naingon ato to iyang pag-drive. Ningon siya, wa daw siya kakita sa bata. Ningon ko nga, ano wala makakakita sa bata nga, palayo pa nimo o distansya sa pedestrian lane siya, dili man to, ni-insist pa yun siya nga dili daw to pedestrian lane. Sa investigasyon sa Police Station 4, nasuta nga gimaneho ni Dario Ilibito, 34 anyos, ang SUV sa iyang agaw nga usa ka senior citizen dihang nagsubay sila sa Basak Road ug nadasmagan niya ang usa ka estudyante. Sinabihan ko yung driver, ay in-explain ko sa kanya na as a driver, may responsibility ka na lalo na kung nabangga niya yung bata, may responsibility ka na bumaba, i-check mo talaga na okay yung victim. And then, kung kahit na nagsabi yung bata na okay siya, dapat ni-report niya pa din kung meron tayong malapit na traffic enforcer or law enforcer or pumunta siya dun sa police station para na-address yung traffic incident. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha sa habig ni Dario apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Ay, dili ko magpako nila ko ma-interview, ma'am. Ang inahan ug amahan sa grade 8 student nga biktima, disidido gayud nga musangat og reklamo. Magpasaka yung kaso, ma'am, para po pagpamatmon sa mga driver uban ba. Matagaan yung objection. Based dun sa parents, ma'am, tsaka dito sa driver, wala pa silang na brought up tungkol sa settlement, ma'am. Pero sa part sa amin sa police, ma'am, ifa-file natin yung case, ma'am. Pero kami, ma'am, inaantay namin yung physical and medical examination result para ma-file natin yung case, ma'am. Kaganihang alas 3 sa hapon, mipatimaw usab sa buhatan sa LTO7 ang driver sa SUV nga si Dario Ilibito aron paghatag sa iyang habig sa insidente. Kinihuman siya gipadadaan og sabina sa LTO7 director kagahapon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.